Hi everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. For today's video guys, no, mao ni ang time nga nag-host ko sa 18th birthday sa amo ang silingan diri nga si Mary Jane Martin. Yes, oo, ako ang iyang gikuha nga mahimong MC or host sa iyang adlawng natawhan. Yes, oo. Dugay-dugay na gini nga video no nya, dugay-dugay na pud nga ganap nya karon lang nako na himuan og edit kay lagi na street ta busy from OGT nya so pud sa duty sa ato ang gitrabahuan. Yes, oo. So karon na ta nakahigayon nga mag voice over ug mag-edit aning video ha kay mingaw ang balay. Kay karong adlaw padigusan diri sa amoa sa Digosi. Ako ang mamanghod nya almost ako mga silingan mar nangadto gyud no kay lagi once in a lifetime na mahitabo nya napagyud ang pop rock royalty na si Yeng Constantino. Mao nang karon na pud ta nakahigayon og edit sa ato ang video no. Yes, oo. After sa ato ang duty pag human natog labaw pa matagitulog nya wala pud tagi kapoy so ato na lang gyud gitiwas og edit no kay para ma-upload na ugma. Ang di mo bang mag-calculator? Excited na ba ang drama kita sa mong debut, ha? Murag hinay pa. Excited na ba ang drama kita? Let's welcome, celebrating on our 18th birthday, our beautiful debutant, Mary Jane Martin. Let's give him a round of applause. Beautiful girl, wherever you are. Mao to pag welcome dayon sa ato ang debutant gisugdan na dayon nato ang mga program no. Yes, oo, first ana ang 18 roses kay mao man gyud kasagaran no basta 18th birthday una gyud na ang 18 roses. Sunod ang 18 candles pod no nga duol og higala sa ato ang 18 debutant. Unya ang last mao ang mga 18 bells. Yes, oo. Nya kanila ging walay tarong mag-video nato no. Mga clip ra ni ato ang nakuha nga mga video nya dili gyud full video ang atong nakuha ni kay dili man puta pwede mag-save og from the start to end kay ang ato ang storage sa cellphone dali ra jud kaayo mapuno. Yes, oo. Unya pag human anag kanang program tanan from 18 roses and 18 candles ug 18 bells, 18 treasures unsa bato mao na ni ang pinaka best part no basta sa mga ingon ani nga mga occasion and every occasion ing ani gyud ang pinaka the best part ang kaon. Yes, oo. So wala na ako nag-rice diya no, nagpasta na ako kaya kanang spaghetti considered as pasta naman yun no. Nagiparisan ako siya lechon, nagkaambog og lumpia diya and everything. Daghan jud kaayog sudan aning gabi una no. Mao nang murag gihandaan jud og prepare jud ni sa family sa nag-birthday og ni Mary Jane kay grabe jud kaayo. Wala jud sila nahutdan og sughan daghan pa kaayog sudan na bilin bisag daghan kaayo og ta. Yes, ana. Mo to pag na mo kaon ana nagpicture na pud mi sa mga debutant. Yes, oo. Para mag-create og memory and aside from that para i-rampa ang mga aesthetic nga mga forma. So, pauli ng mga person. Manang sa comparison. Manang sa comparison. Para na dito. Bakit mo na ito daw?